Sobrang busy. Magkuha ko ani unya para magkuan. Sarap gulayin. Wala akong gulay. Nagitanom. Sobrang busy. Wa kay natagad. Ang kilid-kilid. Nagsagbot na. May gani. Ang tunga. Ang may gulay wala ra nasagbot. Kaya na naman. Hala ka. Naghana man daing. Lo. Ay, dugay na ko ka diri sa ako ang garden. Hapit yung bisiha. May gani kay gilampasan sa akong darling. Oh. Kinsa to'y ganahan mo adto diri aron magkuha og kan librera. Librera ni. May gani wala na sagbot. Kilid na sagbot na. Basta makakatay na siya. Ay, wow. May talong. Talong kong kuto. Similya.